hapon mga kamari, ibang bagsa itong episode na karong hapon na nagsuri-suri may diri sa isa sa tourist spot din sa Panabo City. Kung gusto mo mulanghap o labas na hangin, so na sila dapit sa dagat. Gitawag ni og Sibol, no? Kay ilang gipanin dotron isa sa tourist spot mo guni sa Panabo. Wow. So sa dili pa ko kalimot, palihog lang pag subscribe daw. Click na ang notification bell diya o i-like atong mga video sa ubos akong video, no? Pag-comments po mo mga pare ug mare para mapa-shoutout mo. O before po dahil ko makalimot, akong kauban, kailan po na ako kaning kailan masa rin dugdog dito ang special akong barkada o pare si Marigani. Hello. Yes. So mga pare ug mare, no, gusto lang namin pakita sa inyo kung unsa kanindot ang viewing diri sa Panabo basta daplin ka sa dagat, no. Malanghap yun mo ang labas na hangin, risko kayo ibanan sa mayahang murag parat-parat na hangin. So sa ako ang right side, pakita na ako, no. At ba guys sa Samal Island, no, mga kapare ug mare. Samal daw pre. Sa atubangan sa front view na to na ang mga piskid sa bangos kung diin diha nila ginapadagko ang bangos tapos ginabaligya da sa Panabo public market, no. Ang uban gina-export na siya. So wow. na negro na nagyud ang Panabo City. Kana sila paano mga source para maka-income ang mga tao. O dito sa ako ang left side, makita dito ang pantalan nato, no, sa Panabo. Kung diha gihulat nila ang mga saging para ilang i-deliver po sa matag nasod na mukuha, no, mga kapare ug mare sa ilang konektado na nasod. So diha mo landing ang mga barko na mukuha sa saging. O sa unahan makita ninyo ang Mako Kumbal province na sa una, pero karon gibag-o na nahimo nang Mako de Oro, no, mga kapare ug mare. So makita ninyo nindot kayo ang dagat din sa Panabo City, no. Sa may mo ang nakuanan dia batyagan. Okay ba? Okay kayo. Sige mga pare, no. Mawai mo problema diri pre. Sabi na kung gusto mo musuroy mo kauban sa mga pamilya ninyo, pwede kayo mga kapare ug mare, no. Libre raman jud nigatag sa gobyerno diri sa Panabo po. O nya sa mga pagkaon wala na libre. Kung gutomon mo, pag-andam na lang mo mga isa gatos lang. Pwede na. Magkaon-kaon lang mo diri, man. Kung na service uli mo. Sa gatos lang pre. Sold na pre. Sold na. Di nga nakabarato ang kuhan diri sa Panabo. Same po sa Carmino. So dugay na ni diri pre. taon-taon na po ni. Taon-taon na po ni gihimo din sa Panabo, no. Pero wala pa jud actually na human. Siguro na pa sila itukuday diri na mga facilities. Kay kita na ko daghan pagbakante. So dire kung gusto mo magpabawas sa inyong timbang mga kapare ug mare, no. Pwede po mo magdagan nga rin. Ganina na ako nakita nag-jogging. Pwede mo rin mag-jogging, bisa kung sa orasa. Basta, tanaw ni mo, basta taas o init, ayaw lagdagan, baktas lang. Bawas na yung timbang niya, mga pare-mare. Kay, medyo mga 400 meters po ni, kalayo. Kung imo liputon, 800 meters. Kung wagi ka sa karsada, ipakita, pare. Dahil sa karsada, malipot ka. Malipot ka, no? Pag lipot-lipot ka, 800 meters na. Kaya bali, murag 400 man eh. Kung iubali mo yung 800 meters mo, kapare mare. So, ikaw pre, slim naman kadaan pre, kinahanglan pa rin mo na pre. Hoy, Ayaw na pre. masubran! Mura na bukog pre. Manay ko. Two-piece. So- Two-piece lang pre, two-piece. Ha? Two-piece. Awas. So, mga kamare, kapare,
dire. Pero pre, naisak. Ah. Pre, makatabok sa amal pre. Pagsaman. Diri. Matulog sa amal. Pwede good. Mangarkila ka og bangka, maabot nagagsamal. Barato ra kayo eh. Pero kung galing dito na mo sa Davao, doon naman kayo dito no tapukon. Pero kung dire, special yun na bayad nimo kung mangarkila kag bangka. Napoy libre pre. Suman. Kanang mulangoy lang ka. Bakit ka? Wala naman tana pre. Tana. Ay no, kung enter ka sa gymnastic, kaya kinani mo lang yun sa manong manamoy. Okay nang ginahutan ako pre. Kaya bilag ko ni Trilayo kayo so nagtabok. Katong nanguyab pa ka pre, nanguyab pa pre. Ito yung drum pre. Nanguyab ka pre katong langoyon nimo sa ng dagat pre. Katong sa lubot lagi niya lang. Parang buwan, putput, abutoy. But. But day but. So mga kamari o kapare, dili lang pang pamilya rin, pang kuya-kuya pod kung na may mga labuhan, dalaga mo ulit ako, susperte. Open kayo na rin mga pare kumari no, wala ay bayad, maglingkod-lingkod lang mo diya. Mag-istoryahan mo parte sa inyo mga but-but. Pinutbutan yung chicks, ako kayo. Kay, perte man kanindot sa view. Totoo din na sila. Joke only. Isang oras Pero- diri photo ba pre? Wala oras na limit dire. Basta lang pag-abot ni mga alas 10, kinanglan, wala na mga kung galing mag-shooting mo dire, wala na. Kay na may kabalo man jud ta karon na ang panahon nagkausab na, panahon naman taron ng pagbabago. So napoy na implementar diri nila na balaod na pag-abot og alas 10 nationwide medyo na actually nationwide medyo na mga pare-mare no pag-abot og alas 10 Wala na dyan dere pre. bisag unsay imong kuan diha unya lip napa jud kap dire so bisag musuroy ka og gabi perting safety ha pare kay naaman tay mga magrubing-rubing diri ng mga police good. Ato pa pre, pwede ta magdagbanig diri og kuan kaldero. Diri na lang. Dalhan na lang po ni mosquito og unlan og hapon pare. Pinono lang may lamok diri kinahanglan magdagat padlok mo lang lamok og parat no. Di man na sila mabuhi. Pwede po ka magdala-dala diri og kuan mosquito og unlan lagi. May lamok siguro ni diri. Para maisa lang dalha to imong combo kay bisag may Pasko manay yun. Napatay ka suportar. Nakakwarta kita diri. Oo, katong diri may atong agi na kaluyan po doy. Naman tayo mga lumad po ng mga kaiksuunan. Nakita po dyan nato ng kaming-kam kay gumikan sa mga manoroy diri o ba mga turis, musuroy. Kapati sila nang ani kanindot po dahil ng SeaWorld Panabo. Usay maglumbay po kaluyan diri mga kuan ay perting dasuka. Halos wala na kay malingkuran kung maggabi ay gabihan ka maabot ka mga alas 7. Wala na kayo kay malingkuran. Labi na kung Sabado o Domingo, pinakakusog yun dira sa Panabo. So, mga pare og mare no? O kung makasuroy po mo og Panabo, kung wagi mo dire, malingaw yun mo. Katong wa pa kasuway. Kung atong wala pa kasuway, panuway mong tanan. Panuway. Mga mare, panuway mong tanan kung wa pa mo kasuway og suroy dire sa Panabo. Daplin sa dagat, SeaWorld sa Panabo no. Mao ni isa ka tourist spot diri sa Panabo. SeaWorld. Kaya gibutangan naman nila barricade ang kuan para dili makankan ang yuta no. Nailagya buno. Ano sa in English pre? SeaWorld. Lahi tong Great Wall ha. SeaWorld yun eh. Ang Great Wall wala to halos di maputo lang. Ang bangos pre, sa may in English sa bangos. Basig bangis. Dili milk fish oy. Mao di kami in English pre. Katong alimango haud mo kay gayon sa to. Kuan to pre. Kalimot lagi ko pre. Alimangski. Mga pare ug mare no, napakita na nako ninyo kung sa kanindot pod ang isa ka tourist spot din sa Panabo, ang SeaWorld no. So, di na ko magdugay kayo kay murag no naman ko bisag init pa. Before na kong kalimot palihog gitawon ko og subscriber og
i-like na itong notification bell da. Ay, click na notification bell button na ito da. O, i-like itong mga video. O, pag-shoutout mo. Sa ubos akong video, pwede mo mag-comments para mapa-shoutout mo, no? Mga pare ug mare. Diya sa YouTube, ha? YouTube mo pag-comments, mga pare ug mare. O, antod sa sunod na tong panagkita, dinigyapon sa Pare Manny YouTube channel. Bye-bye! Para